Okay. Good morning guys. Nataron sa Sugod. Kuyog na to si Master Abay. Oh, yung stand up pa doon. Ligon kayo ni guys oh. Ah, bion na di. Gis pa? Mabomba ka ni Gis sa butong. Haluya na ko. Pero gahi naman oh. Kailangan gayon bading mayon din buto. Gusto ba lang ko? Power may Gis. Kailangan gid siya gahi mayon no. Pero kung naman ang Gis sa butong, haluya ko. Grabe guys. Kailangan ginagahi dai. Kuya, di na kuya ang buto te. Gusto man na yaran nindin. Oh. Yo ano? Nay motor da ano, di na gid kapoy gid. Grabe. Mura ka nag-plastic kayo. Kahit kayo. Woo! Gaano na sa sounder? Mao lang ni kakuan diri nga spot. Ayo. Grabe ka dulhog ko no. Ni kasaka lang ang liter. Kanang kapoy na kay kaning kapadunguli ba? Samutan nga kakapoy. Kaning yan. Saan? Asa gar? Hoy, gargara nila. Ha? Gargar. Tusok-tusok ra man eh. So guys, way uwan, way dagom. Lah, baga deh guys, na bilog ni pisra. Baga deh gyapon. Lah, duto eh. Dili man ni siya dali matumba kay ngano pilit man gud sa ilawom. Oh, dili na. So ang pangutana, ikaw ray di ka kabaw mo balansin tagag di ka. Okay, lingkod ron. Naman ay itong nailingkuranan ni butang dira. Naa. May sandiganan ba no? Suway kog lingkod diri. Mura mo tuya. O nakasalayo. Pero gari kas to nga ano dapat. Kay murag musaka mo nga tubangan di ba? Ha? Matagli na sa kung maglingkod diri kasi mo patong ba. Kaysa mo patong no kay murag mo taas ang imong kuan. Matiil na ko magjiging ko. Oh nya napagyo kay panyapak no. Na flippers. Makaundang ka og kuan ba bugsay. Kano may mas kapoy na posisyon mo mao gid no. Pwede ka matakilid wala. Pwede ra. Tagak ra pud. Dili ra man ka matagak kung ana ka. Gawas og mo down kag maayo. Magtuyok-tuyok pud sa luyo. Tara. Let's go. Ano na bilhin? Ano na bilhin ha? Good morning guys. So, nasuroy na po ta diri sa Sugod. And wag na to si Master Abay Abayski. Nailanan niyo sa Facebook. And first time pa rin niya diri. Tagakuha taron. Kung naka-remember mo guys, dirita nakakuha tong Barracuda. Barracuds. Tag maka tsamba na po taron. Naman tanig drop ang 220. Intras. Napatay kusog. Pata maluya. Tatuan maluya na ta. Kalit na lang og kuan, micro jig. Luya naman. Dagdagan. So time check it's 5. Naabot adre ngit-ngit pa. Nya andam-andam ginagmay. Kapit na ron mo 5 or 5 na gid siguro. Gahapon na zero tas kuhan sa nga ni buyong ta na strike kan ta nya meow meow
Bawi ta dre, bawi. Ay ta dre. Inay ko dre tara. Asa ka napitang so gani. So kaning Tinago Beach, tunga-tunga ni siya sa Elmar o Alegre nga resort. Kanindot diri kay kaingon jud ko nga isdaon. Daon ni rin napita. Kamot na diri sa Elmar na side. Dito si Juan, si Master niya. Nag-ready pa siya sa tanan. Nindot din ang Juan guys. Nindot din ang kanang stand up paddle. Madlok man jud ko kay kailangan mo siya gahi kayo. Kailang puhon-puhon kanang suwayan ang Juan kanang stand up paddle. Apa man ni gikan si Master. Signa ato yung problema. Basi nag-andam ra siya ang para jigi. Naaya hangin gamay. Kugnawa. Kana si Master nga abay ski guys. Dugay na lang nato nga kana bitaw mag-comment sa ato mga post, ganang like wa jud mi nakikita na niya guys, karon pa jud mi nakita. So inot na nga no kanang magkita mo ba dili lang kay ilara mo sa Facebook, magkita gid mo personal no? Banti tagamay gikan sa ana dito nalabyan na natong kantil guys. Banti tagamay dito. Nakagika na. Gika na. Dili lang kayo palayo sa kantin, no? Ay. Tagakuha taran. Tsambahan ba? Nya, di lang tam gamit og mga pipitsugi nga kuan. Jig. Kanita sa kuan, kanang trusted. Last atong ari atong nakakuha ato kay 100 grams ani 220 grams na to. Okay. Ay hangin guys, kusog ang hangin. Oh, mana? Kwinta ra 100 ra. 100 grams, 100 meters ra. Saba na tong relo. Kailangan grasa sa tong kan. $100 na director. 100. 100. Pero kadugayan mo ara ka kay hangin man. Palit ba? O pagawas ang hangin. 220 man akong giuna. 220. Relax ra kayo. Mura lang naglingkod sa kono. Grabe. Hindi kayo na guys. Ang kabuntagon guys. Hihi. Ang lang ani ang mamaw. Mamaw, where are you? Where are you, mamaw? Dito dre. Padong man sa tarito, so trap sa dre.
karon pa ko ka-realize guys ba. Naam din ni bite marks gahapon no. Na siya bite marks ba, oh. Gahapon eh nga. Sa last ng tong video guys, gahapon to na itabo. Today is Saturday. Katong pag Friday sa alas City na tato nakagikan. Ikan tato naghatod sa atong bata. Atong na miyaw-miyaw na to, ay klaro eh. Ay layo na gid master. Ato pagutanon unya si master kung say tinod nga niya kay abay ski ra man siya sa Facebook. So at least kay botan say tinod niya nga. No? Taganan nyo guys kung say ang tinod nga. Comment down below. Tadi pa mahuman ang video. Itong ilisdan guys. Ito so yan yung 150 grams nga blue pink. Ito ang tog. Kuha ba ni? Gamay rin siya guys, murag bite size ba. Napamanta sa 100 meters, so kaya makitaan pa ni. Blue pink. Ano yung nakanino sa fishing ba kaya maka-enjoy ka sa kanang presko nga hangin, sa kanang kalinaw. Gawas o kanang kusog kay bawod no. Pero mo na kanindot guys, naka-enjoy ka na. Nagplano sa ko nga mapalit ang stand-up paddle kay ngano para sa ni Luis ba sa akong asawa. Anang di man makaya sa atong sakyan na nga makakarga og duha ka kayak kay marag gamay di kay nato sakyanan di. Ato task kuan guys, ato suwayan og kanang paduol kita sa kanang kantil ba. Drop off. Ato ta dito mga 10 or 20 meters ikan dito. Paduol lang ta gamay, murag gari parayo na anda. Ato suwayan lang dito. Kay kasagaran man gud nga mga mag-trolling. Ato sila dito paduol sa kantil nya. Naman dito madakpan nila. Mga tag 2 ka kilong nga barakuda. Dito. Wala gani balinta dito sa atbang sa Elmar. Ara kalay. Ara sa tabi. Layo pa na. Layo na guys kaon guys. Layo na kayo. Drop na siya layo. Ato sa bayan siguro dito. Pero ato sa agian dito. Sa bayan ato dito pa dong. Ito sana isuwayan guys, akato makatagna o niya guys, exciting kay isa may ngani, isa tinod ngani Master Abay ski. Sabi kayo tinod ngani manta i-comment din ninyo mintras wapatan na human para na yung answer na. Onya na to pangutanan ni kana. Padong na ta uli. Para daghan pa mo comment. Comment dai mo. Kay ba to kinsay suod. Shout out din ni Master Joel Abapu. Master, kuyog di mi sa imong truparan. Kusog na dako kayong kono. Dako kayong dagom. Pero murag di na dagom, labay ra na. Maita. Maita yung labay lang ba.
Okay. 150 grams naman sa niya itong drop. Hindi na ito pasigawan para hindi kay spooky ba? Spooky! Basta! Di siguro ni kabot og 100 rin. Hmm. 100 lagi deh. 100 gyapon. Nilawom dito wala. Nilawom dito wala. 100 lagi gyapon. Maura gyapon diri sa kantil 100 lagi gyapon. Layo ano mo pali kay? Layo bitaw magkita ra ko nimo layo na kay ka. Agi paliron. Wa man ka nagpanyapak. Ha? Wa man ka nagpanyapak. Wa ka nag flippers ba? Ha? Wa ka nag flippers ganina. Wala. Nagpapalit ra pug ka. Ilmar na di ano? O kana Ilmar naman na dia. Kana di ko outside. Nagstay mo dia? Mahal po eh. Zero ni. Ako kasi ko naga-drop ba? Ano ka drop mo dia? May mga bula-bula gay na diha. Natunod, wa man, is like it. Dakot eh. Ay bro, pawit ka na kita ganiha sir. Pawik ka to ganina. Ay, ganina na. Kana mo na say, gawas sila ba? Makurat sila. Oo lagi. Gusto guys. Oo guys oh. May tagdi na kaabot ring uwan guys. Okay, pag maabot na diri padaplin kita ni. Ampo lang kita ni di maabot diri. May tag yara ni Kotob. Wow, lagi dako mang uwan oh. Oh, ni dako mayong uwan oh. Ana ako murag padung na diri. Papahuway kita ni kadiyat. Ano guys, nataligsik na gid guys. Ang kusog yan eh, padaplin ta. Kita kumpiyansa. Pinabi ito report nga, ayun kilatan dito sa tuburan. Na, kuyaw bro. Kilatan niya ta. Kuyaw sa naman kilatan ta. Dapat taga may rin nga mag-drop ta og mag-casting ta og micro jig. Casting tag micro jig kay di am tan nakakuha to mga kuan mga snapper no. Balik tayo ito balik. Tagko na kayo. Tag din ni kabot dire guys. So atong buhaton ron kasta dire. Na. Kasta dia. Wato na nato nga mo. Kuan. Kusog ng uwan na. Nagpalayo gig maayo ng usaw. Dagko biya kayong kuwan. Dagom. Na. Palawang isig maayo guys oh. Kuya, wag nakikilat ba?
strike. Gay. Gamay man. Tiki. First catch. Tiki. What do you expect? Buy ante ka. Oh, first catch. Dali kasama na. So atong gibuhat karon guys is ato sa ning palabyon ning dako kay nga dag-om guys kay murag di gini na to makaya. In kaso abtan tag-uwan ba dira sa tungas dagat. Na guditos Master Abay ski rito. Anang mamunggo tayo makina so maniguro kita dress the plane kay baga guys. Baga kay dagom guys. Nya nabi ato gi-report sa tuburan siguro to nga naigos kilat ba matay. So di ta kumpiyansa. Napay dagang panahon ug di na to makaya karon, di ba? Pero medyo ni kuan ba siya, klaro-klaro siya. Patol na nato gid nga. Dili na bitaw siya dako kay lagom kay. Di siguro ta ba, no? Suga po na tong Master Abay ski. Napol silom. Ug mo hayag na ni guys, di pa ta magpa-kantil, balik tag jig. Pero karon di sa ta kumpiyansa ari sa taris sa daplin kalit pala nagkakilat dia wa gitay kadaganan siguro ba paniguro gitu eh napabete sa awa muli ano yahay kispari naman dito payong dire, klaro eh. Sama to. Atay payong dire guys. Okay. Okay. Yahay guys so basa ta pero dili kayo layo pag ito gikuanan narito sa master layo kayo sangit. Matagtang na. Mingaw pa man deres mabaw. Abi na kog niatom kaglawom kayo nya dako kayong dagom. Lagi. Balik man. Ay ko la. May talang gyud ko ani kanang kilat kay uksos ug nay kilat. Bantog ra mo to imong giadto dito giadto nimo sa laom nasangit to pag adto nimo sa laom Sangit. Abi na ko strike na. Bigit eh. Halig na po ta. Okay. Ito i-advance din. Okay. $100 gyapon no.
Sinta ko nung mayo. Sinta ko nung mayo. Allah! Kabuhi! Nakabuhi! Sige ko na, tanong mo na to, be. Kadiyot man siya ni strike. Kadiyot kayo ni strike. Balik. Balik. Strike to gamay ra. Gamay ra, ter. Gamay ra. Dili kay siya bugat man. Huwag tang. Murag nagpadara to siya pag-una niya. Gisintak na kog maayo, nawa na noon. Base no? Wa may simod na nabilin. Hinayon, nagsintak na yun. Hinayon, matangtang yapon. Wa na kita kay bawa na kung saan. Sayang to na. Strike ka na ta guys. Nanay strike. Nanay science. Nagpakita na sila ter. Paramdam na. Pawa sa kuan balay. Snack na ta guys. Pawa sa gutom ba? Nga ter. Nikaw na ka? Nawa man strike oy. Nawa man strike. Ayag naman sad. Ano guys? Nawa nagdagom mo. Kanay dagom guys. Dito na. Let's go. Jumingaw dito guys. Ato tayo sa dito guys, pikas buya. Then ato manggigani dito ganina. So mingaw man. Ito dito. Let's go. Asa na ni? Beta na ito na dito sa Moni Sanctuary sa what guys? Alegre. Tag na bay sodi lang sanctuary. Kila ta manhod no. Kita masod. Ada lantas. Mapaw. Okay. Strike ato guys, strike. Ito labay dito, doon sa sanctuary. Nalay kay buya ter. Para saan ang buya ter? Ha? Para saan ang buya? Ay ko anay. Murag sa bubid daw. Oh, para saan? Wa ang kaso. Nang layot dito sudo. Ha? Nasa luyo mo nang layot. May dagang isda sa ilaw mo. Gagmay lang. Strike na yun guys. Naada yun. Walay, strike.
Nice one. Bakit pa? Oh. Kat sus pakos klaro kayo. Data ni. Nara dagang isda pero kuan lang. Gagmay di makawag jig. Ngani nga lugar oh. Indot kay ba? Bisag kada adlaw ka mag-casting, no? Dito ka na yung bayang anay. Tapos pang ba? Lagi. Strike ta to da. Ah, strike or sangit na good. Sangit. Lah, kuha sa isda sa ilaw mo. Ha? Blue color. Ang langit? Natangtang ra. No. Dati. Wala na guro ni sud. Nalagi. Kurot eh. Ha? Putol? Putol ikaw? Oh. Right dito? Strike bitaw to. Sangit niya. Kabuhi ra pod. Pakol yapon to. Nana. Allah. Nana guys. Oh. Tiki-tiki. Tiki-tiki dai. Pagkuha dai pang attendance ba? Attendance. Strike, yes. What's this? It's a tiki. Pull-ups. Gamay naman kayo ni guys. Catch and release. Okay, gamay. Give tune pag hindi magmayo eh. Okay, catch and release guys. Buhi pa. Gamay kayo to guys eh. Dito to dadon kayo. Ay. Ang pawas lahay ba? No strike now. Woo! Ganda yan. Dagang isda dere guys. Lingaw mo dere. Gamay lang kayo. No, pag yan ay color oh. Gamay kayo. Sus, gihurot pa. Catch and release. Narito si Gan guys oh. Master Abayski. Nalingaw na. Tirisukon may sa soft bait. O may mukaon god skuan god. Jay god gahit kag mga oh. Ari lang sa tadre. Nana guys, strike guys. Gamay kayo. Katingog. Grabe gagmaya na gidan eh. Inuang naman eh.
Catch and release again. Balik ta sa micro jig ta guys. Jigging ta guys. Palawon ta. Nara dito Abayski guys. Master Abayski. So balik ta guys. Kinsa yung katagna sa nga ni Master Abayski. Pamunta mo human guys. So comment down below kinsa yung makatagaan. Ay. Kaysa? Bumba. Dapat abot ng sagit ng utso, kahit na kayo. Lagi no? Kasuway juga na musukol na. Ya, usay pag magsunog ka ng gamay ba, hindi mo pasusan. Jay, sa rin kukuta ko eh. Musukol man, ikaw na mo, musukol, wagahi kayo. Kalitan kami eh. Pili pa ito mo sa imong motor? Hindi ka pwede mo, 1.7. 1.7? Oh, ano kay? Rechargeable din ito? Rechargeable? Ay, kay rechargeable, lili kay pansak-pansak. Time check guys. It's 11:33. Sunsi na. Agi pa tayo kuha. Na tayo kuha. Gikan sa soft bait ganina pero atong ipang release. Nalito si ko ano. Master, nagpaigot siya sa payaw. Napay-payaw daw na pero wata nang pahigot kay wala lang. Ganahan ta magpalawom. Sakit na kaya itong bukton. Medyo kapoy na sad. Gikan ta ganina mga 5. Alas 11 na. 6 hours na ta na masol guys. Nakansi ta ganina sa pagbuntag kay ngano. Dugay ta naka kuan manggod ka nang kalit lang mag dagom ba. Sayang kay ito. Wagid kainit dayon. Okay. Sangit. Ano naman to? Ang tangtang ra. Kapiskot na naman to. Ay, tanang na to eh. Okay. Sangit siguro to. Kaya na nagtingog sa tong reel eh. Ano naman to? Sangit siguro to eh. Balik. Launa oh. Kuha na guys. Alauna midya na. Sus. Wapag yun na human ang usa. There. Kuha na ka? Why? Wapabaws? Wapabaws? Tana, alauna midya na. Patay pa ni Udto. Sige. Dating ko. Wapa rin ka gutuma? Kamu pa, Andre? Oo, mau rin po. Gigi, watra ko ni mo. Okay. Okay, bye. Grabe guys.
Way kananay ni si kuan guys, lahi ni si Master Abayski guys. Way kananay. So cool siya way kananay guys, grabe ya. Bilib mo tawan nay. Ito na ta. Uli na ta. Maura to gotob guys. May murag sakit na jud kayo akong bukton. Agay. Ah. Layo-layo pag bugsayanas. Basta abay skira. Ano nang tadri kay pasilong. Murag di nakaganan mo uli ba? Murag di nakaganan mo uli. Na-strike ka na ganito? Dagan. Ay mo dagan ba? Padong nito? Bantay makaigo ka? Ha? Gana ko ba? O ba takilid? Palid lagi sa akin no? Kani potong ya. Sabi ko guna akong buwan. Leader. Nanagorotoy ko ano? Nanagorotoy guna yung leader? Dali ra kayo na putol? Sa sila sintak sa mga kalima. Ay kalima sa nimo para sa kuwan eh. Kalima ko. Katulo ra lagi gotong. Lagi. Ay, pati ko. Ganina, subras pa ni Guro ba? Parehas mo sa kuwan, putol sa, anoksan. Dili lagi kalimaon, lagi katulo ra. Kaya para makadaga ng isda ba? Dua kan? Amorang dua. Ah, kami na. An pa ni Guru. Ay, parehas kita ring doha day. Classmate gid ay taron. Tulo rin dapat. Di lagi kalimaon og sinta katulo ra dapat. Lagi na nakapwesto ka dito ter. Nagunona sad ko dito ko nga. Ay, masangit niya ko day. Wata kay bawo. Kaya ang hangit pa doon man. Ah, badong ana lagi. Tingnan na ba? Side. Niyagi ba ako dito? Ako ba? Di ito lang ko naan. Ito lang ko naan. Kay basig, naray mag-tuyok guys da ba? Wow, mangyos. Okay. Lala ka diya. Patras na kayo, huwag magkabante ka. Isod na. Ha? Ito kag na itaw na subos. Tagsuyo. Pagana ko la. Opo, may tao. Ah, unya lang tan, ka-exit na lang ta mo bayad sa entrance. Kudungan balik. Balikan pa gini kay ngano. Naapa may dagang. Wa makuha. Ano ta baboy des baboy. Magwagis da ako baboy. Na zero man mi guys, oh. Terus story baboy. Busog basta busog lang. Nya ter laster. Unsa man singan nimo tinoter? Genre hotel ya. Genre day. Genre day guys. Abay na niyo genre. Abay-abay ya genre day. So moro to guys, bye-bye. Okay.